Hi everyone, i-share lang yun ako ang experience akong nanay before nagi-atake siya nervous kay kung wala pa siguro ning hagunoy wala pud ko na taon ni ining kalibutana kay mahibulong magud ko kay masuko na siya nga akong lampason ang mga hagunoy ug sa dihang ako agi pangutana mao daw ning nakasalbar sa iyang kinabuhi. Ug sa dihang natawang amuang eldest dito na nagsugod ang iyang gibati nga dili na siya makatulog ug daghan na kay mosulod sa iyang hunahuna hangtod nga murag nawala nang gyud daw siya sa iyang pangisip matud pa niya. Ug usa ni anak kahigayon daw ingon pa niya mamatay na magud kuno siya kay wala na siya kasabot sa iyang gibati. Naapay sige laway-laway niya ug nikalit na gyud siyag syagit nagpakitabang nga tabangi ko ninyo. Ug sa wala damha nikalit daw siya ingon nga kuha ko ninyo kagunoy kay mo inom ko ilaga ninyo. O gyud daw na nasampit sa iyang baba. Unya dali-dali daw kuno dayon ni kuha ang amigo sa akong tatay. Gipakuluan dayon nila ang mga dahon ni ini unya daghan man daw kuno nakuha ato nga higayon so ang uban pud gidangdang sa kalayo. Unya ang katong katas ato niya maoy gihilot sa pagnanay impero lawas. Aw tuo na lang mo aron madali ita pero tinuod yun ni nga naayo gid si nanay. Kaya ang uban manggod mo ingon nga makahilo daw ang hagunoy dili manggod. Mao to nga pagkabuntag nagpa-check up gid hinuon si nanay. Gidala nila dito sa doktor then gi-examine siya pero wala man siya lain nga sakit nervous ra gyud. So ginadilian lang gyud siya og pagkaon og mga karning baboy then pag-inom og coke and then kape.